Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Verdugo. I'm so sorry, Robert. Wa na mawakit ang imong giingon. I mean si Jan. It's okay, Rian. I believe nga dili si Jan ang nakita ni Elaine. Are you sure, Robert? Yes, very sure. Nagkasiguro ko niyan. Ngano? I know him. Elaine's being hurt. Dili gusto si Jan na masakitan siya. Yes. Yes. I'm on my way sa gipuyan ni Elaine. And please, she needs you badly. You can console her. You can give her comfort. I understand, Robert. I understand. Thank you. Someday, makabawas niya ko nimo sa imong pagtabang ni Elaine. Oh, tulig! Pagbantay! May taong mikalit og labang sa dan! Oh, uy! Bida na mo eh. Makaamo man ka? Huh! Pasti lang tawhana. Mura magblangkong milabang sa dan? Gano riyan? May taong milabang og kalit sa dan. Nga sa akong tanaw, mura magwason ako na. Mao ba? Kadiyot ha, manaog una ko. Mura magnakaila ko na itong tao nga diriyot ni mo madasmagi. Ba riyan? Sige, Robert. Kay nakita na ko katunggingan na og Brando nga akong nakaila usa kay gayon ni ana. Siya di ang diriyot na mo madasmagi? Oh, unsa? Brando? Yes. Gingan lang siya, Brando. Nakaila na ko siya niya itong nagmantan operation mi sa nag-ambush patay ni Sir Dugho nga hipi sa Pika Station. Murag, naikag ka sa pagkadungog sa angan, Robert. May nailhan kang Brando? Robert? Hello, Robert? Naputol. Tora siya. Dili ko mahitabong masayop. Si Brando gito. Nga kauban na itong ginganlan og Jumbo. Gusto. Jumbo. Daon sa ng tawhan. Naglakaw man nga layo og panglantaw. Og muragwa siya ang kaugalingon. No. Hindi ko makatuon ini. Nagkaila si Rian o si Brando. Tinimay mo. Kinala makabalik din ko sa laboratory. Aram ako sa mamanduan pinaagi sa mga kaimanan nito. O kung unsi angin ni Maton. Nalimot ko karinas pagkaman niya tungod ni Elaine. Damn it! Magdali ko! Maklagot. Nawa. Tingaling madisgrasya siya. Kaysa akong tanaw, naglakaw siya nga wa siyang huna-huna. Oh, nara siya. Siya ka nang naglingkod. Mupaduol ko niya. Brando? Ikaw si Brando, kuno ako masayop, di ba? Ha? Ako? Si Brando? Oo. Ikaw? Ikaw si Brando, di ba? Nagkaila ta usa ka higayon ni ana. Uban sa imong amigo nga ginganlan og Jumbo. Wa ko makailan ang gingon mong Jumbo.
ug dili ako si Brando. Ha? Dili ka si Brando? Hello? Yes, sir. Rian Estrada, sir. May alarma, sir? Robbery? Asan na pita, sir? Yes, sir. Yes. Okay, yes, sir. We will proceed to the area, sir. Thank you, sir. Yes, sir. Bye. Ay naman to siya. Nawa. Nawa, cute. Dili ko mahimong masayop. Siya gyud si Brando nga higalan ni atong ginganlan og Jumbo. Pero nga nalimot siya nako. Uy, ang alarma nga gitawag sa hipe. Mubalik na lang ko nga to sa mobile aron ma-follow up na mong robbery hold up nga gitawag ni sir. May gani kay nakaabutin ko din sa laboratory. Nakakita man tuod sila si Rihanna. Apan wa kini niya ma-recognize. Walay tao dis Pilipinas nga makahimo sa akong nakatunan dito sa gawas. Wa na gyud. Busad ako ang kagayunan nga matuman ang tanan kong mga plano. Okay? Na-encode ko na ang akong commands para niya. Nakita karon din sa monitoring screen. Nagpadung na siya balik sa botika. Mao'y musod sa una-una nga ang iya raw sang kaugalingon ang mumando niya kung unsay iyang buhaton. Si Elaine. Kinanghimpit na untang mawa sa iyang nahuna si Jan. Kay wa na siya. Wa na siya. Gibuhat na nako ang tanan ta siyang. Gisuwayan ko na unta sa pagikalimot si Jan. Apan dili mo tugot ang hikayon nga malimtan ko siya. Dili yun. Og nadungagan pa ni diyang nakita na nako si Jan kaniha. Kuyawa ini Elaine, oy. Wa pa ka ni siya maangbo. Siyang. Ay, Ginoo kong my God, di mo Elaine. Kasi may gilit to si Jan ang imong nakita, oy. Anggid-anggid lang to niya ba? Unya, kay sa imong una-una siya mangkyod, si Jan na mangkyod. Mga nagtuo ka nga si Jan yun ang imong nakita. Si Jan gito ta siyang, siya gito. Giunsa gud nimo pagsiguro nga siya gid to. Nakasiguro gid ka. O ta siyang nakasiguro gid ko. Tuhoy ko. More ko na be. Sorry Lynn ha. I was only joking. Wa ka masuko sa kong gisulti? Kay unsa man day imong gisulti? Na, gipanuhot na. Wa di kang kabati sa akong giingon. Kay unsa man day ang imong giingon? Na, wa gyud ay. Ay, maangbo man sa kwedi kalaki ha taon nimo day. Oy. Ay, gugmang mayabag. May nalangani kay naa si Sir Robert Wafo. Kun wa pa na ang vote. Dia, na-receive na ako ang lagway sa giingon ni Elaine nga si Chan. Oo, nakita ko na. Sige, bye. Nagkatagkagposituhan na ka. Tigid tuod ka layo sa ingit sura si Chan. Ipahipos ko si Kapil. Orang buat ni makasamok sa unahuna ni Elaine. Bullshit! Niyada ko. Kinasang lahi ang maskara ang isulob ko. Dili ko kinamailan ang maskara. Kaysa magkakini sa panig sa tao. Ug ano sa pagkinidaan nga wig.
Lahi na sa pagtilugyan sa balahod ang ang itong ba. Kay gusto magpahiro-hiro. Ug dako siyang babag sa maabot ng operasyon sa illegal drugs. Ug niya siya sa katao kan dias kung una-una. Kaparehas ug gitsura ni John Milcar. John Milcar. John Milcar. John Milcar! Kinsa kinitawana. Nagkaila ko niya. Kinsa kinitawana. Anong nagkaila ko niya? Mas Brandy, oy. Wala mo yung balik. O, kisa mo kung bala ka. Nga ako ba, nagtuman magkukus kong trabaho din eh. Pero ang kapait. Filado ba tuon ko? Pero di ko kulis kong pamilya. Oh! Oy. Jumbo! Ang bangas ka? Baya, si Mandat maron. Nausap ni Bayana. Nanong tibakay. Naghatod ba siyang hatyang din eh. Magpatilaw ginay. Gutom rin ako. Uhaw pa yun. Sustenihan ko ni Bayana ka, no? Pasudla ko, Jumbo, B. Pastilan mo, Bayana ka. Mag-usap ka din eh. Pakita ka mga tao din eh. Abi pa lang ko niya. Nga makakita ka naghatod ka sa mga hatyang din eh. Paspasa, sulti, Jumbo, Wala naman yung oras. Tinuot man sad. Naghatod ko sa akong hot cake. Hot cake, ha? Hot cake, ha? Giunan ko na. Patilawan ako ni mo. Pagtarong unsa? Tarong niya manat? Lagi, ganahan kang mupang-os kay papang-uson ta ka. Ikaw yung manata ka? Sige na ba? Pasod ako, ano makatilaw ka? Init para ba na? Unya, ugdo pag yun kaayo. Sabri, oy! Ugdo! Sa'yo mo kabuang bayana ka? Lagya dito. Udsa man, mutanaw ka? Oo, unsa? Wa man ni putos. Tanawa o, akong waliso Uy, ayaw, ano magkagawas? Mautas magkikita diya, pataka kag, ako ya, walis-walis ka diya niya, makita mo kuhan, ay, pataka diya. Di ara o tanawa. Kawag. Walison na akong daon sa saging nga gitabon sa plato ha. Ay, nagtaso-aso pa. Abi na kung usang hutiki ka. Kalain! Lain ka ko na una ha. O, sabi niya, usang, ang aki sabi din malaking una-una na. Ayaw na lang ta, Jumboy. Dili man, hot cake ang imong giuna-una. Bing ka man! Kuwag ka o, Jumbo Kurot mausang platong hot cake. Diri lang sa imong hot cake akong ipanom, pahimungot ka na ka, tandog-tandog niya ka sa kukuan da. Usa may natang. Awa. Oo, ano kulisyo mo ka niya? Ano kulisyo ka? Ang be, kasabot man ko. Gara man ka, bitaw man dat. Ay, nag-usbang pag-anhin din eh. Kay kuyaw kayo nagibuhat man datan mo ba pagkanahanak ka? Basig, bisag barangan ka pa, kuyaw ginigibuhat mo? Ay nga nung kuyaw. Basta kuyaw! Ay lang pagkutana, kuyaw pa sa mga orang pares ni mo. Di ang minundano na masayod ka nga nung kuyaw. Usa malagi to imong gisulti na ako, Jumbo. Bahin sa imong kahintang din eh. Katuwang isulti. Wala ko ganay. Naluod ako, wala ko ganay. O niya, nagbahosan ko. Yala, may sakrinag ni uno sa kawas. Saan ka ba nat? Tingin si Brandy Rod. Masak pa naging ko ni kaon ko ano imong hootkey. Tanawag kinsa, Jumbo. Patay! Unsay patay, Jumbo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!